dali ba? Basta Isa ba na yung makita ba? Lagi ko sa chapmit bahay. Wala pa may nakita, anak. Ito yun. Dayon kuyogi lang ko kay mauwaw biya ko. Kuyugan dito. First time pa ba na? Maunsa pa lang ka? Pero ayaw dyan nag-iluga ha. Ayaw dyan nag-iluga. Ayaw dyan tingog-tingog. Kay na, basta ilog-ilogo na ni mo. Inon dyan ako, jurikat ka. Dapat ka mo may mag-istorya. Dapat lang. Palayo na ko na. Dapat. Hindi, maminaw lang ko kay. Siyempre, kuyog man ko mo. Di ka magtingog-tingog ha. Lagi. Pangutan-on ka iyo pagtingog. Oo. Talikod. Matingog ko sa dahil yung buhat ko. Unsa yung baton, ipanumpa dyan ako. Inon dyan ako siya, jurikat ka. Daghang kaglaki. Sabot ka. Ayun sa mga. Oo. Dapat lang ha, di ka magtingog-tingog ha. Sabot ka. Lagi oy. Ayaw iluga, ako ora gina, ako ora. Isa paminaw ha, ako ora. Lagi ang imo harat yun na. Dapat lang. Kasi nampato lang ko yung hawa mo itong ganay-gani. Tapi akong dawas kay kung lagi sa mga kuan lagi mga problems balisura ning guwapat. Pero magsisaba din ay tana, uy. Nana na dito. Nana, naghuwat ganiyara, naghuwat mo kay kuyugi ko, kay mauwaw ko. Kuyug ra lagi ka. na. Gapo kayo, talikod mo. Pero ayaw, oh ha, kasabot ka ha. Lagi din lagi na ako. Dali na. Okay. Ay, ano ka? Ay, tara ko. So, ako. Mo na imong meet up. Niuban ako, bagikuyugan na ako siya. Pahay mo sa personal sa. Tara. Tara. Ha? Siya. Siya imong ka-meet up. Oo. Kabuhan eh mo sa. Iya, mo. Ako dambing. Sariyo day ko. Lisa. 18 years old. Ako dambing. 80. Tingog yung animal ko. 18 ako 19 maguwang na ko sa katuig ni mo de. Pero okay ra gyapon na yung sa ra katuig atong gapa. Ako po, kano ko 18. Ah, oh. Sige, pagtabi mo. Maminaw ako. Kanang silingan ra mo. Oh, silingan. Oh, silingan rami. Silingan. Siya ulit tanawa. Siya imong ka-meet up. Oo. Sige. Pila da edad nimo? Kanang 19 pa ko. Oh. Ko pahad mo eh. Bapa lagi ka. Jurikat yun yung animal. Jurikat yun. Karon pa jugo ka kita. Sa ako imagination landaan sa meet up ba. Murag tumpak juga ba. Murag gipa kana bitong mura mag-reincarnate nako ba kay murag gipangandoy ni nako dugay ra. Ito, sexy. Ako, sexy. Oh. Oh. Ay, palayo. Do, lari. Paduulan ko mo. Sige, pagtabi mo. Manoray ta. Asa gusto nyo mo soray? Kira po dire. Ay. Okay ra dire. Ay, Okay ra og kita. Kita duha. Gikuyog ra naman ako siya. Gikuyog ra ba? kuyog ra day ka day. Oh, kuyog ra. Malaan pa siya may mong kakuan. Ano ba? Oo. Dili man unexpected man igod kanang wala man siya nag-ingon nga magkuyog siya ba pero okay ra kay wa ko nagmahay wa kuyog niya. Nawasa ko nagkuyog kay lain sa kay kana magkuyog ko ba niya. Lahat niya ang maibgan ba. Oh, nanang wa ko ako sulor jud kayo. Kanahan kay mo jud ganahan ako sa babae nga kanang ang pugong ibutang-butang sa kilid ba. Murag si Rosalinda Ayamor ba. Rosalinda Ayamor. Sige, pag-style lang.
Ha? Oo, problema na aram sa dim kadungog gyapon agod. Right, ana. Kanang wala pa kayo, yap. Wala pa ko uyab. Kit mo gani nagmeet kita ta. Kay wala pa ko uyab. Ako? Wala sa. Ah, sakto kayo deh. Sakto kayo. Bagay mo. Ha? Bagay tayo. Bagay tayo. Bagay. Ah, sumbagay me. Okay. Bagay mo ba? Dili. Ah, Bagay mo. Dili tao, dili hayop. Bagay ng bagay. Ano ba? Kasi pasensya na ka na nakalitan lang ko sa mga pahitabo ba. Ko ko nag-expect ng ani day kagwapa ba, kuyog pa gani. Anya ka nang pili ka mga uyab. Pwede na kumuyab. Ha? Ang jurikat ko, animal, di ko indak ko. Ha? Saan eh? Ulit na dito ka? Ano? Ayaw dyan ka ibog ani. Kaya nga no? Daghan kay naglaki! Tagkan? Ah, way problema na ay kay wala na karon, miss. Aw. Oh, say wala na naman. Daghan din. 5 ka ba na? Napanay uyab upat. Napapag yun ay dagang anak. Ah, okay ra na ma. Kaya ra nang mabago. Basta are na siya nako, mabago na siya. Kay ang tambala na pag-atiman ra. Sana all. Atimanon siya. Unsay nabag-o? Sinina rin nabag-o ana oh. Adi mabago ra man siya. Atimanon ra nimong tarong kung sa una usa ra ka plato ang gikaon, diri nako duha na ka plato tulo. Diba? Nagpakirang ka. Ako dawat na jud kay tika. Kay kaya tikang atimanon para mabago ka. Uy, ayaw jud anak kay ngano. Manggamitay na to siga lang mata oh. Mabago na. O, sabit tarang ko. Okay, ng problema ako. Ah, Na, ay jog to ana na problema na siya kay ning kuan man na ning papapdol, papapdol. ay, wala problema kay ako ra gyapon na siyang baguhon, di ba? People change. Diba? The only permanent in this world is change. Okay? Diba? Ma-change lang siya. Uy, jurikat ng dako, jurikat. Okay na na kay. Sabna na akong maayusip gan nga puti. Mabag-o ra na. Kuyog. Ay, kana. Ay, kana. Dapat kana bitaw. Sako lang kang best friend sa. Yes. Bagay mo do kay kamo may dapat mag-uyab, kamo dapat magkita. Dapat wala ko diri. Pasensya kay na disturbo ta mo nya. Sige, best pag-enjoy mo. Si pangalan mo Sario? Sige, Sario, pag-enjoy mo. I hope magkamo nya. Pasensya kay nasamok ta mo ha. Sige, best aris ako best. Sige, bye-bye. Salamat, bes. May gani kay nindot kay akong best friend. Maayo jud kay ka best nindot jud kay sakto ginang imong gibuhat, bes. Hi. Bes? Bes.